Pipila ka mga lungsod sa lalawigan sa Sugbo nakasugod na kagahapon na pagbaligya og bugas humay nga tag 20 pesos ang matag kilos. Straight to the point. Isugda na mga higala dito sa lagyong lugar ang tag 20 pesos nga matag kilo sa bugas humay. Tag na po ka kilo ang mapalit. Doon na lang mga higalay sektor nga mao'y makapalit ni Indayken. Ya tag na po ka kilo ang matag simana, no? Medyo kubita-bitaha na gyud ni mga sukit tig paminaw. Ang uban mahigala mo ingon nga kinini ang basin og unsa nang bugas ha. Na para nako basta bugas na kumbati na na. Ha? Atong pahimuslan kanang maong pagpamaligyag bugas kana hibaw ta no ang mga kabos na to mga kaigsunan karon kini ako practical ning ako kay hibaw ta mahigala di man lalim sa mga kaigsunan to mga kabos og dunay maka-avail ta ni barato palita no atong paliton ang baratong bugas aron nga kinini ang makapahimos ta pahimuslan ninyog maayo kay wa ta mahibaw og kutob ra na sa mayo 12. O asa ra ka kutob ng maong bugas kay kinini ang kahibaw ba ta mga higala og ang mga kaigsunan nato mga kabos ang atong mga kaigsunang Subuanon ang tanan nga naminaw sa tulumanon karon Clarix man na kayo mga kahigalaan nga atol na gid ning campaign period nga nagkaduol na gyud ang eleksyon mahigala mao pagpamaligya sa bugas humay. Straight to the point. Kana hinoon naa mga nang bugas ako di ko mosaway ng bugas kay okay na basta bugas okay na. Bisa pa gani og unsa nang kuana wa may baho ng bugasag na ay baho puti man nagdili basta kay makaon man na okay kay kana kaning bugas indikin numdum kaday nga dunay nasakpan nga bugas nga nangadaot gilubong paglubong may kalagi kubkub pa magani. Ngano man pagkaon ko na sumo kana nga pahimuslan nato ang panahon nga naay bugas total kana siya bugas ang barato tungod na po na sa atong buhis. Straight to the point. So ayaw ninyo kunahunaan nga nakautang mo kabubuton sa gobyerno tungod ana mong bugas. Iluto tas tog kagaling mantika na nagkalakiha, no? So ang ato ana, kay gisuod man tas bulsa, ato pud silang isuod sa bulsa. Kumbati ra, palit og bugas, ismail gamay, pero inikabot sa eleksyon, ang angayang butuhan nga mo atong nga i-share dito sa buluta, mao gyud atong ituman. Straight to the point. Dili kay ni tumanta o kinsa ibutang sa baluta tungod kay dunay bugas. Kay kini mahigala gidua-duaan man ta ini. Prangka-prangka pag-istorya gipuyok-puyok ka ba, Gipatuo ka nakautang ka kabubuton sa imong kaugalingong kwarta. Kay buhis man is katawhan mga sukid dig paminaw. Straight to the point. Ang tapal ni ini. Kay kinsa bagoy negosyante magabaligya anang bugas nga tag 20 mga kaigalan puhunan pa lang di magsilbi gyud, no? So mayabong negosyante ana. So gobyerno may mamaligya kay aron nga mataplan. Asa man og itapal ang gobyerno? Kwarta sa katawhan gihapon. Straight to the point. Pero butaga-tagan tanig pagtagan sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang National Food Authority sa Central Visayas di patanaw usab sa mga bugas humay sa ilang buliga nga gipang distribute mga sukin tig paminaw. Kinsa may ilang giimbitar day pag patanaw ani. Wa ta papilag patanaw sa DYHP. Wa ta pila og invite nila nga makatan-aw unta po ining maong bugas. At ang pagtagad buntaga sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Okay, ang bugas mahigala nga tag 20. Gipangita man yung bugas tag 20. Karon ni ana gyud. Wala klaro-klaro ang istorya din ha. Ya, ato ning i-discuss mga kaigalaan kay sige mo kanta-kanta nga ang bugas nga tag 20 asa na. Ang tubag ron, ang bugas nga tag 20 na ana. Pasensya lang mo sa kong tingog ha, kay pit-piit yun na akong tingog. Gisaway na laban atong tingog tungkol sa pit-piit, pero sige lang ha. Kung bati lang gihapon no? Ang bugas nga tag 20 ni ana kay eleksyon na. Atong pagtagad ni mga kaigalaan kay ang pag-roll out yun ini gahapon matingala ka ang NFA niingon ang NFA nga wa pay LGU nga naka-withdraw niining bugas humay as of yesterday kay ilamang giimbitar mga higala ang mga sakop sa media Sugbo murag wa may ma-appeals DYHP imbitar
Pero murag wala nila imbitar ang mga taga-radyo da. Ha? Ilang gipili-pili lang siguro ilang imbitar. Sige lang. Ya ako lang po mga higalan tagag-pagtagad. Ikot na to ang pamantalaang The Freeman, no? Kay kinini ang masakoy kolom das The Freeman, so mao kana nga atong gamiton kining maong newspaper kay diani gawas karon ang maong balita, ha? Gawas nga naatay mga reports na to nakuha kay nihimo lang tag resourceful man to news department nakakuha ta pero akong ipakita ninyo ning reports sa pamantalan The Freeman kay atong i-discuss mga suking tigpaminaw. Kay ni klaro man ang NFA ikuan ni dong kana color dong kana mao ni ang headlines karon sa pamantalang The Freeman, no? Okay, atong i-discuss ha. Kining in English man ni akong basahon sa in English niya atong binisayon. Kining nga portion sa mga higala to dyan sa super fiber, ha? Nabuhi sa tagamay mga kaigalaan, ang regular nga pag-inom sa super fiber magkatabang paglimpyo sa tuntinai o kulon. Kini aron malikihan nga magpundo ang mga hugaw nga may makaingon ani mga colon polyps o nay motubo sud sa tuntinai og ulceration. Ang pagkasamad sa intestinal lining o kaha ang labing seryoso, masakit ka og colon cancer. Sa upat nga to sa 8 ka oras lang human sa pag-inom sa super fiber, mapagawas ang hugaw sa atong tinai. Mao makahatag din kini kahupay sa kulon, sa tiyan ug sa lawas. Ang super fiber mao ang number 1 nga colon cleansing product karon og rekomendado kini sa mga doktor. Ang pagis pag-inom, magkuha kag usa ka sachet sa super fiber, imo kanang isagol sa usa ka basong tubig, imong kutawon og mayo, imong i-shake og unya imnon. Mas epektibo pa gyud kung atong tulakan sa Life Extension Vitamin D3. Straight to the point. Okay, aritas bugas mga higala nga tag 20. Kay eleksyon na mga higala. Unya kini ni ang ako maingon gyud ko nga atong pahimuslan kini kay lisod man prangka-prangka lang pagka-istorya mga higala. Ang atong mga kaigsuon na mga kabos mo pahimos magid ani. Kay barato god. Pahimuslin ninyo, no? Atong mga kaigsuon na para nako di ko mosaway ani bugasa kay para nako no lahi kog stand yun sa uban. Ang uban mo saway man nga basig baho, basig dili puti an ako dili ko lahi ko. Kay niagi ko mahigala gyud sa kakamang-kamang sa kakabos kay. Mo nang kasabot ko nga kanang night time madungag okay na. So dili ta magpili. Pero ang ako lang punto ani nga pahimos mo pamalit ani kay kini nga klase sa programa di man gini mo sustain. Wa may negosyanteng makasustenir ani. Mabitan ang gobyerno mao na maligya kay ang gobyerno may mutapal. Ang gobyerno may mobaligya, unya ang gobyerno may mutapal. Asa magkwarta ang gobyerno? Kwarta ka na sa mga tao. Straight to the point. Nga atong i-discuss og maayo kini, ha? Di may sigig ingon ako gyud nga ayaw kalimti ang katong vlogger. Sige lang, karon taw-taw itong isgutan tong vlogger mahigalang Gobernador Gwendolyn Garcia, ha? Panahon ta sa ning gamay ning bugas, ha? Kining pamantalaang The Freeman nag-report karon niya sa ilang headlines. Matod pa 20 pesos per kilo rice roll out ready. In Cebu province, no? In Cebu province. Sa Bisaya pa sa probinsya sa Sugbo ang 20 pesos matag kilo nga bugas ready na, ha? Ready na. Unsa man tong kuanay bantayan sa tong kuanang naa na ang nag-distribute gahapon? Ako i-explain ninyo hang ano man nga ingon man NFA nga wa pa man nagsugod, may one pa man magsugod. Nagsugod naman ning duha ka municipalities ba ni? Na itubag ana. Unya ato pang hatagan og dugang analisis ha. Aron maklaro ta ni. Andan bantayan nagsugod na gahapon day. Malabuyok, Santander. Ngano nakasugod man sila? Napoy tubag ana, ha? Ano ingon man NFA nga wa pa may naka-withdraw. Wa pa may naka-withdraw. Okay, mao kini ang gisuwat sa pamantalaang The Freeman. Matod pa dinhi. As Cebu province is expected to be the first local government unit to implement the administration's 20 pesos per kilo rice program, the National Food Authority in the Central Visayas is fully prepared for the rollout across the entire island. Straight to the point. Sa Binisaya pa, samtang ang lalawigan sa Sugbo gidahom nga mo'y unang lokal nga kagamhanan nga mo implementar nining tag 20 pesos nga kilo sa bugas nga programa sa administrasyon. Ang NFA dinhi sa Kabisayan ready na, fully prepared, ready na gyud, alang sa pag-distribute nini sa tibuok lalawigan. Matod pa ning maong report.
Nya second paragraph giingon. Acting Regional Information Officer of NFA 7, Ulma Marie Nidia, said they have already prepared the rice tax to be released to the LGUs in Cebu province as the selling of the 20 per kilo rice is set to begin on May 1, 2025. Straight to the point. Itunong-tunong na may kamayo na gyud ha. Ay lang pala biiog ka ng kwansat. Itunong-tunong lang maabot sa eleksyon ha. Sa Bisaya pa mga kaigalaan, ining reports pamantalaang the Freeman, nga si Acting Regional Information Officer sa Region 7 nga si Olma Marie Nidia, miingon, nga kining ilan ang giandam nga sinakong bugas, nga stock sa bugas, ilan na kining i-release ngadto sa mga local government units, ngadto sa kalungsuran, sa mga lokal nga kagamhanan sa Subo, as the selling of the 20 pesos nga ang pagbaligya ni tag 20 pesos ang kilo magsugod karong Mayo 1. Straight to the point. Sa laktod unsa man tang pitsaha ron in Daiken 29 sa tupa ugma di pa musugod. Huibis di ay kini musugod ay. Huibis. Atol kinis Mayo 1 buwan doon na lang Mayo 12 ha. Bahala na lang ni kahuman og kwan, no? Kini bang transactional ra bitaw kaayo ning politika mga higala. Ang mga tao gipatakdan karon, ha? Gipatakdan. Ato ning klarohon ha. Ang nagsulti ang NFA man. Magasugod ang pag-distribute karong Mayo 1. Karon na mga higalang pizza 1 karong Huwebes. Mo nang maingon ko ninyo sa ato mga igsuong kabos, ako di ko manaway anang bugas, no? Kay ako gikan gyud ko anang sus Ginoo ko. Di malalim ka na bitang mangita kag dungagon ini kaunyang gabi unya unsay dungagon sa pamahaw in Daiken. Muna para nako di ko mo saway. Ug unsa nang bugas nga naa okay. Wa mako kaila nang baho sa bugas ug kuan basta limang ka anak mga higalag. Kini ni ang basta nay makaon lang lami na. Kay kining pobre gyud ba higala nga kanang pobreng tinuuray gayud. Sus, astang saging mga higala nga wa pa muguwang. Prangka-prangka pag istorya, kanang saging luyat pa ba? Wa na may madungag. Mao na lang gipudlon nga dungagon. Okay, kasuway man ko na. Mo nga kining inaning bugas nga ibaligya tag 20 pesos ang kilo. Dili ko mosaway anang bugas ha. Lahi ni akong baruganan. Lahi man tag baruganan. Para nako okay. Okay ka na nga bugas. Kamay no balangan nang tag 20 pesos ang kilo. Supalit ka mo pahimos ka mo ni anak. Kay kini mahigalang bugasa. Kinsabay makasustain aning inani. Ako mo sulti na mismo mahigala si Senador Lacson, ni Sulting Lacson, lisod gina isustain na. So kini kuan na gini bugasa kanang ang timing ba? Para eleksyon gani mga sukit tig paminaw. Straight to the point. So ang katawhan nga naminaw nako karon pahimuslin ninyo. Kay di ni mo dugay ni bugasa. Dili ni ako lay nagsulti ha. Dili kay ako lay nag-analyze. Sultihan ta mo akong tiwas og basa kining pamantalaang the Freeman. Matod pa din he. For the 20 pesos rice program, we are very ready here at NFA Cebu. Matod pa niya. Andam na sila kuno. Miingon siya. She said that there are currently 11,000 bags of rice stored in the warehouse ready for distribution. Niya kuno mahigalay 11,000 kasakong bugas nga naa na pundo karon sa ila kunong warehouse andam na para sa distribution. Unya kini ni ang ubang lalawigan ni mainguman nga unya kami ang uban may klaro si Nidia Mahigala ang ilang information officer sa NFA. Nidia clarified that the 11,000 bags stored in the warehouse are solely intended for Cebu province. As this is the Cebu provincial government's allocation. Para sa Cebu province kini. Mo nang ingon si Raymond Garcia in Daiken sa balita kanina, mangita po mi sa Cebu City o hain ang among allocation. Kunya karon ni ato tiwasog basa mga higala. Para maklaro ta lang. Mayo 1 day magsugod mga kaigsunan. Ayaw sugdig sayo kay masig di makabot sa Mayo 12.
Ayaw po sugdi og unya na po nga duol na gyud kayo para at least dili sad kayo maklaro, ha? Pero ang mga tao god, dili ba na to ma-underestimate ng mga sugbuanong butante? Dili na to ma-underestimate. Nga nakasabot sila kini gulug-lugan gyud ini. So kay gulug-lugan man, sige lang. Palit lang mo din ha. Nya nigpalit ninyo, wa magpasabot dunay mo utang kabubuton. Kay kanang gitapal diha ato man ang kwarta gyapon. Tax man na. Mabitang gobyerno may maligya, dili mo baligya ang private sector anak kay kinsa may negosyante nga musugot magnegosyo nga malkansi. Batin dako man ang alkansi dakin. Matag kilo malkansi ang negosyante ni mga 13 pesos to 15 pesos. So kana ang alkansi mahigala, gobyerno may mobaligya, kay ano na alkansi, taplan, asa ko ng tapal, isa may mo tapal. Kana mga politiko mo tapal bago na. Mangawat pa magani ng mga politiko uban, din on tanan, ha? Mangawat pa magani. Dili na mo tapal sa kwartas ng bulsa. Tapla na sa buhis sa mga tao. So ato kanang bugas. Ato kana ra. Dili makasustain kini nani kay billions mga higalay i-appropriate ini. Pero mismo si Senator Lacson, ako basahon kini ron. Dili lang ako mo insulti. Para klaro ba kay basig mga suko mo nako nga kinulupil banyok gyud. Ha? Pero ha, ako mong tiwason ko ni. Ato na lay saron og maayo. Matod pa din he. As of this time, sa to pa kini pamantalan da Freeman karon man ning adlaw ni gawas. Gahapon ning maong report day. Ingon siya, as of this time, wala pay LGU nga naka-withdraw relative to the 20 pesos program, she said. Sabi ni saya pa, sa pagkakaroon, wa pay LGU, wa pay local government unit, wa pay lokal nga kagamhanan, wa pay munisipyo, pay lungsod. Matod pa mahigala nga naka-withdraw, may kalambigitan aning 20 pesos nga bugas ang kilo, 20 pesos ang kilo sa bugas nga programa. She said, miingon siya. Atong tiwasog basa ha. Ni aligre kini. Ato analisarog maayo mga sukinting paminaw kini maong report.